sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug gagugma sa Dios ug ang palagiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kani. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga bisa. Nagakumpisan ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsoon na nakalapas ako dako yamot sa huna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton ay akong sala, akong dakong sala. Pusa nang amuyo ko kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron akong yampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadaig sayang mga tao din sa yuda. Ginoong Islam ng Hari, Diyos ang makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagpasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungkol sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa sa Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Cordero sa Diyos. Ikaw nagawagtag sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa tupo sa Amahan, dawat ka among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halang Lord, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa Magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhunuta namo ang Dios, nga Dios ang imong bugtong anak, bisan diha sa kaubos, sa iyang kinaiyang nga tawhanon, ug simbahon namo ang Santo Niño, nga among Ginoo nga gamhanan, bisan diha sa kahuyang sa iyang pagkabata. Himuang nga magsunod kami kaniya sa matid-anon nga kasing-kasing. Tabangit kami sa pagdawat, uban sa kahinangop sa usa ka bata,
Sa iyang kingharian dinhi kanamo, ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapausanon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa sulat ni San Pablo, ngadto sa taga Roma. Mga igsuon, siguro ako nga puno kamo sa kaayo ug sa tanang kahibalo ug makahimo kamo pagtudlo sa usag-usag. Apan sa pagsulat ko niini, nagmaisugon ako bahin sa pipila ka mga butang nga gipahinumdum ko na kaninyo. Nagmaisugon ako tungod sa pribilehiyo nga gihatag kanako sa Dios sa akong pagkasulugoon ni Kristo Jesus sa pag-alagad sa mga dili Hudiyo. Nagalagad ako ingon nga pari aron pagwalis sa maayong balita nga gikan sa Dios aron ang mga dili Hudiyo dawaton sa Dios ingon nga halad nga gibalaan sa Espiritu Santo. Busa sa akong pagkahiusa kang Kristo Jesus, makapagarbo ako sa akong pag-alagad sa Dios. Magmaisog ako ug isulti ko lamang ang nahimo ni Kristo, pinaagi kanako aron paggiya sa mga dili Hudiyo sa pagsunod sa Dios, pinaagi sa mga pulong ug sa mga buhat, sa gahom sa mga ilhanan o mga milagro o sa gahom sa Espiritu. Busa sa nagpanaw ako gikan sa Jerusalem paingon sa Illyricum, gisangyaw ko ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Gitinguha ko kanunay ang pagsangyaw sa maayong balita sa mga dapit diin wala pa ikasangyaw si Kristo, aron dili ako magtukod diha sa sukaranan nga gipahimutang na sa uban. Sumala sa giingon sa kasulatan, makakita kadtong wala suginli bahin kaniya, ug makasabot kadtong wala makadungog kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Gipadayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Ako iti ang Ginoo ug usa ka bag-ong awit, kay naghimo siyag katingalahan mga buhat. Ang iyang tuong kamot nakadangat ug kadaugan alang kaniya. Ang iyang balaang buhukton. Gipadayag sa Ginoo ang sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Ang Ginoo nagpahibalo sa iyang kaluwasan, sa atubangan sa kanasuran iyang gipadayag ang iyang katarong. Nahinumdum siya sa iyang kaluoy, ug sa iyang kamatinud anon alang sa balay ni
Israel. Ipanayag sa Ginoo at sa kanasuran ang iyang makaluwas nga gahom. Ang tanang kautlanan sa yuta, nakakita sa kaluwasan sa atong Diyos. Awiti nga malipayon ang Ginoo. Kamong tanang kayutaan, singgit kamo sa pag-awit. Awita ang pagdahig. Ipanayag sa Ginoo ngadto sa kanasuran ang iyang makaluluwas nga gahom. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ka ang Ginoo Jesus, awit sa magpagdaig. Alleluia, alleluia. Ang Ginoo maana kaninyo. Manausab ko ni. Ginutlog ikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Simanyawan ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, dihay usa ka dato nga may piniyalan o gisuginlan siya nga giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan ng iyang salapi. Busa iyang gitawag ang piniyalan o giingnan. Unsa man kining akong nadungog, mahitungod kanimo. Hatagi akog hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan. Kay sukad karon dili ka na akong piniyalan. Busa na kanayon sa iyang kaugalingon ang piniyalan. Papahawaon naman ako sa akong agalon. Unsa na may buhaton ko. Dili ako makahimo sa pagpangalot o kanal. Ug maulaw usab ako sa pagpakilimos. Kini ang akong buhaton aron kung papahawaon ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mupasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanan nga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, hilabay utang nimo sa akong agalon. Usa ka gatos kataro nga lana mitubag ang tawo. Aniya ang imong bali, lingkod o kalim-an lang ang isulat, matod sa piniyalan. O giingnan niya ang usa, o ikaw, pila may imong utang, usa ka libo kabakid nga trigo mitubag ang tawo. Aniya ang imong bali, 8 kagatos lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalon nining tikasan niya pinayalan, biday kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kay ang mga tao niining kalibutan, mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tago nga iya sa kahayag. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang mga pagbasa karong adlaw, nagtudlo ka nato nga hatagan ug importansya ang Ginoong Hesukristo sa atong kinabuhi. Si San Pablo sa unang pagbasa, naghatag og panig-ingnan sa iyang pagwali sa mga dili Hudiyo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Nag-alagad siya aron pagwali sa Ebanghelyo. Ang atong Ginoong Hesukristo mao ang pinakasentro sa iyang kinabuhi ug mao ang naghatag kaniya og kusog aron isangyaw ang maayong balita.
The only glory he knows he can take is in the Lord Jesus and not in himself. He has dedicated himself to nothing but the preaching of the Lord Jesus Christ. There is no doubt about his initiative, his enterprise, and his dedication. Ang teksto sa atong maayong balita karon nagapadayag sa kaabtik sa pagdumala sa mga bahandi nga material. Usa ka hiyas nga kinahanglan huptan usab diha sa kinabuhing Kristo kanon. Ang usa ka tawo nagadumala pag-ayo sa iyang kabtangan kung maantigo siya nga mutabang sa mga kabos, pinaagi sa iyang kaugalingong mga butang. Gipanagsama sa atong Ginoong Hesukristo ang Dios og salapi sa duha ka agalon. Sa samang paagi, ang usa ka Kristiyano kinahanglan magpili tali sa butang kalibutanon ug espiritu kanon. Aron makaalagad sa Ginoo, kinahanglan ang usa ka tawo ang pagpahilayo sa mga butang kalibutanon. Ang Ginoo mao ang masinabtanong agalon sa sambingay, samtang ang maaptik nga piniyalan mao kadtong mga kinabuhi nga nag-agpas lamang sa mga butang kalibutanon. Ang gingharian sa langit, maangkon pa nila kung sila makaamgo sa ilang kasaypanan. Kinahanglan nga mapahilayo sila sa mga butang kalibutanon o gamiton nila ang ilang katigayunan sa pagtabang sa mga nanginahanglan niini. Si San Agustin miingon, nakitang tanan mga tinugyanan ug aduna kitay buluhaton sa mga gitugyan dinhi sa atong panaw sa kalibutan ug ang Ginoo mangayo kanato og husay niini. Busa matinud-anon ug mahuna-hunaon natong buhaton ang atong mga katungdanan. Ayaw kalimti ang atong kaayuhang walay katapusan. Itumong nato ang atong panglangtaw sa kinabuhing dayon. Manindog ang tanan para sa atong mga pag-ampo sa katawhan. Mag-ampo kita ngadto sa Amahan nga mitawag kanato nga mahimong matinud-anong mga piniyalan sa paggamit sa mga butang sa kalibutan alang sa kaayuhan sa tanan. Mga muyo kita, Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, makaamgo sa iyang kaakuhan sa pagpalambo sa katilingbanong hustisya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno, mahimong takos sa pagsalig sa ilang katawhan, o dili magtinguha sa hinakog nga pamintaha diha sa ilang pagpangatungdanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos na magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga amo ug ang mga trabahante, magmatinud-anon ug mutahod sa usag-usa. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos na magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga ang mga masakiton, mahatagan sa gasa sa pagpailog diha sa ilang balatian. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan, ug magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya. Pinaagi sa bukasyon sa pagkarelihiyoso ug pagkapari, ilabi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Diyos nung magtutudlo, dungga ang among pagampo.
nga ang atong mga minahal nga namatay, makaani sa mga bunga sa ilang paghago, didto sa tunhay gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Diyos ng magtutudlo, dungga nga among pag-ampo. Langitong Amahan, tabangi kami nga mahibong matinud-anong mga piniyalan sa imong gingharian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pag-apo kaboron ako ganyan sakripisyo, dawado ta sa Diyos nga Amahan, makagagahom sa tanan. Taas ginawang sakripisyo, gikan sa magkabuot, alang sa pagdayo kang himaya siyang ngalan, alang sa talugabuslanan, sa tibuok ng santos na simbahan. O Diyos, sa among Amahan, uban sa masadya nga mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagkabata sa imong anak, nga nahimong usa ka namo, himo nga kining sakripisyo, diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli ka namong anak kanimo sa hingpit, kini among gipangayo, pinaagi sa ngalan ni Jesus, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Manasap ka rin. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang ibayaw at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay o patawad. Santos nga Amahan, Diyos katunhay, ug makagagahom sa tanan, angay matarong gayon ni magpasalamat kami kanimo, kanunay ko sa tanang dapit, pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing, tungod sa among pag-ila diha ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan to dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatawo sa magayod kanamo. Si Kristo maong imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-ani niya, aron pagpabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan, iyang gipabalik ang mga tawo nga gihingilan ngadha sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel, kanimo nagadayeg kami nga puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-ingon. Santos, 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 Ginoo, puno ang langit ng yuta, sa imong himaya, usana sa kakikasan, usana sa kakikasan, usana sa kakikasan, usana sa kakikasan. Daigon ang nag-aanagin sa ngalan sa Ginoo, usana sa kakikasan, usana sa kakikasan, usana sa kakikasan, usana sa kakikasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo sa among Ginoong Hesukristo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, bikuha sa sakalis, may pasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-anog miingon, dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-og tunhayang kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagtubos ka mo. Inaakit sa imong Diyos upang kabanang luwa sa gabi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo amahan niining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga angayan nga mo atubang og mualagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinamdami Ginoo nga imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdi mo usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga babanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kalui kaming tanan, himuwa kaming angayan makaambit sa kinabuhing tunakay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, uban ni San Agustin, ug sa tanan niya mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kangudaygon ug amo nga himayaon pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayunta sa atong amahan nga pasayloon na atong mga sala ug dadot kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan namo nga anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, maibo kami luwason sa tanang dautan, matagi kami sa kalinaw diining panakuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahaliki kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man ang pinarian, hanggang tubog ang himaya sa tubig sa Ginoong Hesukristo, nagingot ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Panasab kanino. Ipakita ta ang timaan sa kalinaw ug panagdait.
sa Diyos nga nagawalda sa mga sala sa kalibutan. Kaloy gani, hatagi kami sa galina. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo diluga Dila ko amay kalawat makalawat kanimo, kanimo, panipulong panipulong lamang maayo. bumayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, among amahan, niining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño, nga igianak ni Maria nga Birhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton. Magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya. Ug masayod nga makapahimuot kami kanimo, kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Katilingbanong pangaliyang adto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagroso, dinhi ni mga kapupudan. Hinumduman mo kami usod unga kining mga kabus nga mga kalag, nga naganangop kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudluy kami pinagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumog, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong. Sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila magisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kamoy imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon,
nga magmadasigon kami alang sa kayuhan sa among isikataw, nga magtamay kami ingon sangay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinaagi sa minatayon nga kaligdong. Pagdaog sa kahakog, pinaagi sa kamanggihatagon. Pagwagtang sa kasuko, pinaagi sa kaagho. Pagbiya sa kataspok, pinaagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon din nga sa pagpangukom. Isog diha sa katalagman, mapailubon diha sa pagsulay. Mapaubsanon diha sa maayong kapalaran. Tudloy kami hinigugmang santo ninyo, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubuda sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag ka namo sa katapusan, nga kami dili unta may kalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo, ug mag-alagad kanimo, dinhi sa yuta, aron kami magmalipayon uban kanimo, hangtod sa wala na'y pagkatapos dito sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo ninyo, sa tanang mga kinahanglan nga moduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. O Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha, mga kalibog ug mga panulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw o gilauman. O Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. O Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma ingon ug among bugtong dalangpanan. O Santo Niño, tabangi kami. Diha nga ang among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. O Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inusara. O Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. O Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang, mga pagisukamod ug sa tanan namong kaalaot. O Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo, ang hatag sa imong Dios nung gugma, aron kami magigugma kanimo sa bugos namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdaay kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan. Kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo. O milagroso nga santo ninyo, naghapa kami atubangan sa imong santos nga larawan, ug nangamuyo kami kanimo, nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himuang ang among mga pag-ampo, makatandog unta sa imong malumong nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy, ug ihatag kanamo kanang grasya, nga magipakiluoy kanimo sa tumang kadasi. Kuhaa diri kanamo ang tanang kagulanan, ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiang among mga pag-ampo, ug ipadala kanamo ang kalipay ug ginabang, aron kami magdaig kanimo, uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo, sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kami. Ug manalangin kaninyo, Dios, nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng atong santos nga misa, dad-ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva, Señor Santo Niño! Viva, Pete Señor!